Ang atong ebanghelyo karon naghisgot og gugma ug usab naghisgot og kalipay. Kasagaran kung maghisgot kita og gugma, usahay ato ning pangutana no sa bana ug asawa, labi na kato mga nanumpa nakadawat sa sakramento sa kaminyoon. Kasagaran nato dinhi mga inahan man ug amahan, kumusta man ang inyong paghinigugmaay? Anaa pa ba ang gugma ug anaa pa ba ang kalipay diha sa kaminyoon? Nangalipay pa ba mo sa inyong panumpa o nagmahay na? Oo, at least na agihapoy ngon nga malipay, mga tulo kabuok akong nadungog. Murag kining uban din he, murag nagmahay siguro ni. Oo. Kaya kung magisguta o gugma, usahay ang gugma, maayo ra sa pirmero. Diba, usahay ang pulong nga gugma gamito nato aron ang tao mutuo, makumbinser nato, maminaw. Apan human nga makuha na niya ang maong tao kung sa iyang gusto, usahay lahi na ang iyang ipakita ngadto sa iyang hiligugma. Sa laktod nga pagkasulti, usahay kining gugma gamiton sa dili maayo. Muna karon nga usahay ang tao aron makumbinser nga siya tinuod nga naigugma, kinahanglan ipakita sa buhat, magsakripisyo, dili rataman dinha sa pulong. Ang gugma kinahanglan nga nagagikan diha sa atong Ginoo. Muna nga kung kita labi na katong mga nakadawat sa sakramento sa kaminyoon, kinahanglan ang gugma dili lamang pagbati diha sa tawhanon, sa bana ug sa asawa, mao gani nang manumpa ta tubangan sa Dios, tubangan sa atong Ginoo, nga kini nga klase nga gugma sama sa gugma sa atong Ginoo, nga kanang walay pili-pili nga gugma, dili rang ingon nga tawhanon o pagbati, kay mayon ta og tawhanon o pagbati. Karon ay gugma ta, sunod adlaw nasuko na ta, sunod adlaw mudesisyon na ta nga mubiya dinha sa atong kapikas. Kay nga naman dito raman ta nagtan-aw sa sala sa atong hinigugma, dili ta mo pasaylo, dili ta ganahan sa batasan sa atong hinigugma. Usahay mingon ta sus kung nasayod pa ko, naingana di ay ka, dili ta gyud ka pakaslan. So usahay adunay mga pagmahay nga ingana, usahay gusto nato kontrolon ang atong kapikas nga kinahanglan ingani ang imong buhaton, ingani imong ipakita. Apan ang Ginoo ang iyang gugma tuod mingon siya nga kinahanglan nga musunod mo kanako, kinahanglan magtuman mo sa akong mga sugo, bisan tuod ko nga kita magpabadlong gahi og mga ulo. Apan ang Ginoo ang Dios nagpabilin gihapon sa iyang paghigugma nganhi kanato sa way pili mga makasasala o dili makasasala, siya nagpabilin gihapon nga mahigugmaon kanato. So ingani dapat nga klase nga gugma, asa man ang orihinal nga gugma, nagagikan ngadto sa amahan. O kini nga gugma nga nasinati diha sa atong Dios anak ang atong Ginoong Hesukristo, kini usab nga gugma maoy gidalit gitanyag alang kanatong tanan. Mao bitaw na nga gipakita sa atong Dios nga amahan nga nagpadala sa iyang bugtong anak tungod sa iyang dakong gugma kanato aron kita maluwas ilabi na din ha sa atong mga sala. O kini nga gugma gusto niyang ipakita pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. O tungod ni ana iyang gihalad ang iyang kaugalingon. Umaw kini iyang gibilin ngadto sa iyang mga sumusunod, magpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ang atong Ginoong Hesukristo na higugma sa atong Dios nga amahan. Kay nga naman diha sa kinabuhi sa mga sumusunod sa atong Ginoo, sama sa mga nanumpa sa sakramento sa kaminyoon, adunay daghan nga mga pagsulay nga masinati ang mga sumusunod sa atong Ginoo. Daghan usab ang pangpanglutos ugani ana usab ang
pagpatay dinha kanila. Apan kinahanglan nga magmalig-on, kinahanglan nga magpabilin diha sa maong gugma sa atong Ginoo. Kung ang atong Ginoong Hesukristo wala pa na igugma sa iyang amahan, muli kay naunta na siya dinha sa kamatayon nga iyang masinati. Apan ana aman lagi ang gugma diha sa iyang Diyos nga amahan. Mao kana nga bisan ang paghalad sa iyang kogalingon, bisan diha sa pagpasakit, iya kini nga gidawat. So sa ato pa, sa bana o sa asawa, kinahanglan magpabilin gihapon kamo sa maunga gugma. Dili pa man, kung dili pa man mausab ang bana, ang asawa, kinahanglan dili kita mingon nga mudisyon nga mubiya dayon kay wala pa nausab ang batasan sa akong kapikas. Kay kung ingana pala mga nga itong Ginoo, mingon siya nga wa man ipagbag-o ning mga tawhana, ako na ning biyaan ni sila. Apandili ingana ang atong Ginoo. Siya mas dako ang iyang tumong og tinguha aron kita maluwas dili pagtan-aw dinha sa atong mga sala. So ingana unta na ang atong gugma sa bana og sa asawa o bisa na diha sa atong mga suod sa atong mga kasing-kasing, diha sa mga anak. Nga dili lamang unta na kita mutan-aw diha sa mga kahuyangon, diha sa mga sayop nga nahimo, kaya kabahin man ni diha sa pagsakripisyo, pagpakita sa atong gugma. Kay kung mo kining atong gugma diha lamang sa level nga tawhanon nga pagbati, walay wala ta nakakonekta diha sa gugma sa atong Ginoo, mao man ang kanunay kita nga managaway hangtod nga aduna kitay madungog nga magbulag tungod kay wala na sila magkasinabot o wala na nila mapuyi ang paghinigugmaay. O nga nasayod usab kita nga daghan ang nakasinati niini. Unya nagisgot usab o kalipay dinhi sa katapusang bahin sa atong ebanghelyo, ingon dinhi gisultihan ko kamo niini aron mapatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Diha sa atong kinabuhin ning kalibutana, daghan nga klase nga mga kalipay ang gitanyag nining kalibutana. Apan gipahinumduman kita nga kining tanan mabawra, taphaw ug lumalabay lamang nga klase nga kalipay. Apan ang kalipay nga gitanyag sa atong Ginoo kini mulungtad o kini hingpit nga klase nga kalipay ang iyang gitanyag kanato, nga dili gyud ni mapalit bisan dinha sa bahandi. Maunta na kini ang atong paningkamutan kini nga langitnon nga kalipay, ug usab kining klase nga gugma nga nagikan sa atong Ginoo, sa atong Dios nga amahan. Kini nga klase nga gugma o kalipay, kung kini ang atong paningkamutan o puyan, siguro ang atong matag-usa nga kinabuhi, makakita ta nga makahuluganon ang atong pagpuyo nining kalibutan na bisan pa man sa nagkalain-lain nga mga pagsulay, kalisod nga atong masinati. Dili nato ni ingon nga makapatandog ka nato kay kita nakakuniktaman diha sa gugma sa atong Ginoo. Palihog sa pagtindog.